pati mo. Wala. Yan guys, sa araw na to mangunguray kami. Kasama ko si Boss Joey, si Kuya Jackie, si Kulot, Temeng, tsaka si Lem. Stay tuned mga kapusing. Boss Joey, dinadalawa. Primaran. Oh. Ani dakil ni. Ni. Ano? Narabaw day take. Daidi. Ano si Bogam tamang jaket? Si Bogam kumangkol. Ito na. Oh. Na? Na? Pa-subscribe guys sa Parakarib. Hello, Mr. Bean. Napon no? Salat. Brad. Dakil tayo ito niya. Dadakil din niya. Pakya mo na. Oh boy. Oh my God! I hate drugs. Dahil akong tulog na ako. Abot sa ti Banyas. Ay, nagtana yung dano. Dito. Balita pa lang. Oh, takto lang. Hindi. Namuunang ka ng gano'n. Ay, tingnan tati kurang ay. Kurang dito. Alam ka.
Alahan. Takul na eh. Ang laki. Ito guys. Go kulot. You can do it. Ang takul na. Meron pa dito guys. Oh. Ang laki din. Ito ni, dadak natukol. Natukol? Takol ato nga ni. Suko di balay na. Bisa daw, Brad. Alam. Alam? Brad. Hindi na ba? Ito kita marami lang. Lah, pakita mo saan ni. Gimas eh. Dakol. Laki guys. Big one. Danagyan na tayo isa? Ha? Awan? Hindi nagdaan niyo awan ka. Awan. Puno na. Puno na. Hindi. Lalabas na si Pambansang Kuray. Pangalan niya Adrian. Adrian Kuray. Kuray lang. Ayun. Kuray. Yun. Dah. Latan ha. Lah. Dito Dito na ni. din takong ko. Manja. Talupol din nagrawat niya. Ah. Naunog ka kahit oh. Barang ganagyan na. Dito lang sayang. Nabayag ka na rumar na dakil. Guys, and guys, habang nagdidilig sila, tumitingin kami ni Temeng ng butas. Ito malaki guys. Tsaka yun, isa. Ay! Dakal-takti na. Dakal-takti ka. Buti na kumain. Saan ko ma? Saan kita? Apo. Nasaan mo siya? Oh! Laki guys. Dati? Karne na?
Kulot, by kulot. Kuloters. Alright. Budo-budo na yun. May subukan. Kurang kuma. Rumar. Rumar kayak dagos eh. Alah. Kuha guys. Ay sakon. Nadya. Legenda na. Ay ba dapat tin. Dagdag na kita. Tibog. Dapat mo. Wala. Liga na ma. Ay balde ata karga. Dur ka. Dito. Dai na nagdawa. Agur kay piso ko lang sayang. Nagdakulan ni ah. Rumar tao kita. Nagdakulan. Ha? Karkariga ka mo ditan. Bus. Le. Pwede abo na? Sige. Takbo. Duduk yuk. Dahil kan sa napunta niya. Ano rin mo pinagduman son? Ngun. Nah. Dan. Yo. Nah. Oh, muntik na. Testing. Hindi na nga dahil babae na. Nah. Itu dari dia. Ada minadam di jalan. Wah. So, mày chơi. Tao đã đặt câu dài. Limnod ka mo lang, Temeng. Kitang ka cellphone na. Dami kitang cellphone na yung atog. Mangaw. Amuman. Alimango. Na? Narabaw? Walang laman, guys. Sad to say. Bang. Ha? Ngata? Eh. Let's drink for that. Ha ha ha. Ang lalim, guys. Dalam. Nagigil ka. Come on. Hehehe. Ah, nagatalo. Oh, naita. Ah. Man. Bukan siguro mang agkotel abog na. Oh. Oh, nababaw ito. Di Ilocano Hunter, taga Igib.
Nababuto. Le, talo. Di ba yung jo eh? Glikaw ka. Sa didakkel jay. Hindi sila bukan dari niya. Kan. Ang ana si Bugan. Aray. Le. Mabanda ka niyo tamais. Yo, balik. Awat na to. Ay, dadita? Ha? Ayun na? Ha? Hmm? Makito? Unsa nagyan na? Dito. Andyan na! O sige! Dapat umur ka lang. Yun. One down guys. Dito sa may gitna. Sit. Ng bukid. One down. Wala. Kurang. Sige, takbo. Kulang. Bunso na panangalang. Malalim guys. Dadapit din eh. Lumarong amin na gito. Sama-sama si. Ay. Sige. Hindi kasya. Dalawang balde. Muang tatlo. Manan? Ito na. Dapat din eh. Hindi ako kaya. Nagkalis. Kanina to, di mo utos kami. Ang tatan. Ay, daawan. Pungkong. Nagbulag. Parang dalaki din. Pangabalde. Nakumpay. Nidatan. Wala si Bugaw. Subukan na. Sino ako pinag-iwas ka mo? Nagdakil. Nakayaw, gusto mo. Awang pa yung parang ato. Nagkatom tamal din. Gulpi mo na. Isi nga di mama. Naising nga din yun eh. Ngayon man eh.
Nag-reset na eh. Apaw! Nag-reset na. Apay, naipitan. Kataman tayo ma'am. Mula ka na yan ah. Naipas ka ikata na bito ka na ito. Napinipin na ka? Naipas ka ang arod. Apo, bukol ka. Buwaran sa apo do, apo. Pinipin na ka? Oh, bukol ka. Nag-reset. Puta. Gura mo pala ako na. Naipit at peso. Sakit niya. Pagtak ka lang. Ibatak ka lang. Ura may ipit ako. Aray. Sinyalam to kayong sinam. Kaya mo yan. Ura mo. Ura ito. Ura mo. Nagsakit peso. Naipas nga. Naipas nga pati timban. Ang basitang ka. Sayang pita na ito niya. Ay, babae. Kita man? Laki na umate ko yan. Ang ganda rin mo. Toy. Hindi, kapita. Sayang. Puro ka tamang kita sa tinda. Takto. Sarap. Pita po. Buksan na yung qualities dyan ng... Ay. May pigkal yata ito. Lako lang. Wala. Ikaw makatakta lang. Sige, tira. Sarap mo pagkataroon sa mali. Natugol ko lagi. Oh, ang ganda nih. Datang, limuarang. Alam niyo sa ako agad riyan. Ya, uma. Oh, la, lumaban. Lumaban, guys. Daman. Oh. Tasakam kayo. O, sa kagyan na ata. Ito namang jacket. Sa duwa abot na rin lang. Para tinyog. Kamu. Uray. Oh. Lalaban siya, guys. Oh, yan. Sige, putulin mo yung mais. Layo ko mo. Ako nga pumunta dyan. Ngabong kami na. Oy, Rastaman. Apay, kalmin nyo. Yan guys. Magpapalaw na kami. Bihan na guys. Guys. Gato na yung nakuha guys. Kasi maaga kami kasi may punsunan. May punsunan. May punsunan guys. Di Ilocano, mamunsyon.
Napulan. Dadak. Tapi makin kuwaita ako. Hindi na lang dito di ate. Dahil di katak ko lang ke. Datan nih. Dapat. Okay. Dan ini bukan. Awan dah. Apa nak tikam man? Kailangan may mag-iwalag ka ng chiko. Alake. Kuray hunting guys. A big kuray. Kita pergi na. Panannya udah tunog guys. Coba dah ito. Sunod dah ito. Ewan so. Kapit nakala niya ito. Nakala niya ito. Iji tay. Lagi Jai. pamatakan. Gigit ba? Ang laki. Hindi ba yung yung istorya? On. Nagdutakol lagi nalamig dito po. Dua, talo, opat, lima, enam, itu, walo, siyame, sangapolo, 11, 12, 13, 14, 15, Ibig dahil. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, puro ibig. Sabado mo? Sabado next week. Sabado next week. Ayan guys, ang aming nakuha. Oh. Malalaki guys. Oh. Ha.